Straight to the Naon point. niyang taon-taon may galatong isgutag dugang ning pagsuspenso ni Marcos sa kinini ang pritihan usa no kay naa mga higalay mga PUJ drivers na bagulbol hasta mga operators kay gisuspenso niya unsaon na sila kuno hain namang subsidy nganon dugay man. Atong tan-awon mahigala basig nga iparelease na dayon na diha no kay aron hindi po pingit ni mga drivers. Og unya mga higala maig ma-address lagi ning mga problema. Ang pinakamaayo gyud unta kanang excise tax mga higala anang gasolina mo na ikuhaon na lang para nga mo at least dili kayo mahigala makasulbong og maayo ang kamahalon. Pero mo lagi ni sa pikas kabahin bisan pa man aning problema dako ni problema in fact ang tycoon mga higala nga kinini ang mao mga kagala ay president and CEO day. Mura ba ni president and CEO sa SM no? Si Siba nga ni issue nag statement mga kaigsunan nga dili ni nangandam sila kay medyo lisod ni nga krisis kining anak mahigala ni Henry C nga nibutyag ba kagalaan nga sila sa private sector nangandam sila pero ang government sector mahigala mura mag sayop man sigon priority ato basic as na mahigala og impeach si Sara. Yagi talang ni katawa mga kaigilaan, paita. No? Wa na lang yun mahigilang, okay, suspenso talang sa nang Sara, focus at diri sa atong problema ang dako. Kay kalit man ang gira sa Middle East, so man ta mahigala ka-anticipate aningin anak. Noon yan, ana man so unahon talang sa ni. Pero wa yun Sara lang yapon. Sige, atong sakyan mahigalan ng maong hisgutanan. Kay mao may lang gusto. So ato dagag pagtagad mga sugitig paminaw kagahapon sa House Committee on Justice mao ni ang nahitabo. Sufficient in grounds sad ang ilang gibutuhan mahigala. Atong nga tagay pagtagad ilang gideklarar no. Kagahapon adlaw asa man tong atong video names be. Mao ni. Madam Chair, okay. Sige. That we decide to declare the third impeachment complaint as having sufficient grounds to conduct a hearing. Is there any second? Second. Second, Madam Chair. Is there any objection? Madam Chair. Hearing none. Madam Chair, Are you objecting, Honorable Rodriguez? I am bringing out Section 7. Section 7 precisely provides for determination of sufficiency of grounds, not complaint. While sufficiency in complaint in substance and form, we have to go one by one. I will read now Section 7 because we have to vote on the grounds. And what are these grounds? 6 in the third complaint, 5 in the fourth complaint. Section 7. Submission of evidence and memoranda after receipt of the pleadings, affidavits, and counter-affidavits and relevant documents provided for in Section 6 or the expiration of the time within which they may be filed, the committee shall determine whether the complaint alleges sufficient grounds for impeachment. So we are going to go into grounds because that will be what will be heard in the committee. So I think we should go one by one so that we will be able to comply sufficient grounds. So I move... Honorable Mr. Chair. Rodriguez, I encourage that we revisit the wordings of Section 7 because contrary to the opinion of the Honorable Rodriguez, what is being declared as sufficient or insufficient in ground is the complaint and not the grounds alleged in per complaint. Going back to this provision, it says the committee shall determine whether the complaint, it is the complaint, which is the subject matter of the declaration of the sufficiency in ground, whether the complaint alleges sufficient grounds for impeachment. Earlier, the chair manifested that the committee is welcoming the manifestation per ground. But indeed, if we go back to the provision of the rules, the declaration has to be on the entire impeachment complaint. Madam Chairman, may The Honorable Defensor, may I- there is a pending motion. May I reiterate or amend my motion? I move to declare that the third impeachment complaint has sufficient ground or grounds to conduct a hearing by this committee. There is an amended motion to declare the third impeachment complaint, the Zabalia et al. Impeachment complaint, sufficient in grounds. Do I hear a second? Second, Madam Chair. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. The chair declares the third impeachment complaint sufficient in ground. Madam Chair,
The Honorable Deputy Speaker Janet Garin. I move to declare and approve the sufficiency of grounds for impeachment of the fourth impeachment complaint, the Cabrera complaint. There is a motion to declare and approve the sufficiency in ground of the fourth impeachment complaint, that is Cabrera impeachment complaint. Do I hear a second? The same has been seconded. Is there any objection? Madam Chair, a manifestation. Is this an objection? No, it's not. But we'd Can like we to first manifest- rule on the motion? We just first manifest that when it's true, it says complaint, whether it has sufficient grounds, the adjective sufficient should be the one controlling, that the grounds should be the ones discussed. But I would just like to state that in this fourth impeachment complaint, I find two to be sufficient, the three are not. So that is my manifestation, but I have no objection. The manifestation of the Honorable Rodriguez is noted by the committee. Hearing no objection, the chair approves the motion. The fourth impeachment complaint is declared sufficient in grounds. Okay. So mo ni mahigala, sufficient in substance, sufficient in form, sufficient in grounds. Tuloy-tuloy na ang hearing. Unya, padong na ni sa plenary, padong na sa Senate, mga sugid tigminaw. Tagan-tanay pagtagad, ha? Straight to the Na point. ato nga balik-balikan mahigala ning ato mga isgutanan rumbutaga. So human naman, lahi mga higala sa kang Marcos, mo nang mga tao ron, nakikita gyud sila mahigala sa aktual nga mga panghitabo sa House Committee on Justice unsay treatment. Ang kang Marcos mahigala nga kaso nga niabot sa House Committee on Justice, awa na, paspas kay mahigalang na basura. Ang kang Sara, anaa. Sufficient in form, sufficient in substance, gahapon sufficient in grounds. Straight to the point. Na sunod, maghearing na by March 25, ilang gisunod mahigala gyud ang due process diya mahigala sa House Committee on Justice, kay otherwise mga kagalaan mateknikal sila. So si Sara mitubag mahigalag ad kautilam, gibutangan ad kautilam ang iyang tubag, ni consider ang mga congressmen nga dili na natubag. So mo na nga ila mahigalang gi-declare na kagahapon sufficient in grounds. Natanaw na ni mga kaigsunan unya, si Ridon naman sa ingon nga dili na tubag. Tubag na, no? Walang tubag na, wala sila kauyon. Unya, kinini ang sunod nga hearing, March 25, dayon mamalandong sa Holy Week sila, sa Semana Santa. Mobalik mahigala sa April 14, 22 ug 29. Tuan ni dito. So mag-start ang hearing karong March 25. Onya adto na mahigala tiwason after Holy Week. Buhan mahigala makapamalandong. Ang ayan man po ni mga kagilaan sila nga mamalandong una no sa Holy Week, ha? Inigbalik kumbati na sad. Kinini ang April 14, April 22 ug April 29. Mao na kana mga higala ang sunod nga hearing. After ana, mabasa naman nato ang dagan sa House Committee on Justice. Mabitaw na nga kanang pagtubag ni Sara o dili pagtubag, strategy na sa iyang part. Kay tan-aw nimo mahigalang wa na kay chance sa House Committee on Justice kay predictable kayo. Matod pa mahigala ni Congressman Neil Tupas nga atong na-interview, former Congressman Neil Tupas, kanhi prosecutor sa kaso mahigalang impeachment ni kanhi Chief Justice Renato Corona. Kaning sa House manggod predictable na sila kay under the bunal sila sa Malacañang. Kisa man ka magsupak-supak sa Malacañang, di ka matagaag project. Matod pa mahigalan ni Neil Tupas. So kini mga congressmen, expected ni Megala mabasa ni nga mapasipsip ni sa Malacañang. Kay magunahuna man ni Megala ang mga tao gud kumubutar kamo diha naminaw na koron. Doon na may kalainan, doon na may lahi-lahing dynamics. Pagbutar o congressman o pagbutang o senador. Kaya nga naman ang senador, ang tibok nasod may mabutar. Ang congressman, mas duol siya mahigala kay within sa iyang distrito ra. So kanang congressman tungod kay nangara sa iyang distrito, maningkamot siya nga makakuha mahigalag kwarta sa Malacañang, mga projects, mapiskan siya, aron nga mo iyang ikahatag dito mga higalag, mga project, kung uban pa mahigalag asa padong ng kwarta, ngadto sa iyang distrito. So muna nga concern sila, ang ilang concern, sunod yun sa mahigalag asa dito ang gamhanan. Ang Senate medyo lahi gamay. Kaya ang Senate mahigala, ang mga tao man maoy mo kwan, dili man mag-agad og
nabay project ang senador, wa bay project ang senador. Kay in the first place may gala legislator ka man. Di man ka sakop sa executive department. So ang imo ang pagpanday magbalaod. Ang pag-exercise sa oversight power sa Congress o uban pa mahigala diha no mo na nga ang Senate lahi ang ilang role mo na nga dili magmatter mahigala nga nabay project o way project dako man sa kuno Pilipinas ang mo implement sa project ang kato ng executive department. But andri ang mga higala sa mga congressmen kay gamay ra man distrito ang mga tawo mobutar mahigala depende sa ilang congressman kabantay mo og dunay mga issues ang congressman dili kay maapektaran sa national issues unless ang congressman daan diya sa mga lugar medyo naa na issue medyo pilihonon ng daan or murag nagdelikado dumadaog pilihonon 50-50 siyang dumadaog og pilihonon medyo mabalakas siya niining impeachment. Pero kung tan-aw niya mahigala lahi ang dynamics okay ra ang senador maoy mabalaka gyud lahi man ang senador kay nigbutar mahigala di man na madani mo og bayad tanan tibok Pilipinas ang mga butante di man na madapon nimo mahigala og kini ni ang naay nakautang o kabubuton nimo nga mga leaders kay tibok Pilipinas man mo nang medyo lisod mag-agad na sa isyu mo nang careful ang mga senators. Straight to the point. Kining congressman kabantay mo mahigala bisa pag ang congressman dito wa magkadimao ang iyang stand sa national issue pero pag-abot nila sa ubos kung maayong pagkatiman ang mga tao labi pa personal mahigala nga nakabisita sa balay ni congressman nakautang o kabubuton mo man nga mo consider man ang butante mo nang congressman bahala na kinaunsan dagkong isyu basta matagaan na tag-AX dire matagaan tag-tupa dire kay ila man pong batuhon ang mga tao nga ila ng kwarta kwarta na sa gobyerno pero patuhon lang mga tao nakatabang sa congressman mo na mo'y ni tunol so mo na nga magmatter mga sukit paminaw mo na ingon si Congressman Neil Tupas nga kining sa Congress mga higala nga kuan kining sa lower house predictable na kay ilan katuyuan magalang kakuha sa mga projects. Ikaduha si Toby Chanco, Congressman Toby Chanco ang campaign manager sa alyansa. Mao gyud ni ingon mahigala nga usa sa mga rason ani mao nga kining mga congressmen gusto nilang ma-divert ng isyu mga kaigalaan. Si Sara na may puntarya sa isyu karon bisan kanang kang Sara mahigala nga mga butang-butang ra sa confidential funds nga niingon na ganing kuha mga kaigalaan nga why irregularity pero mao lang gipadakon aron nga malingaw ang mga tao nakalimta na mahigala ang flood control project. Straight to the point. Nakalimta na. Wala na ang focus sa mali-malitang kwartawa na. Kay di naman to sila imbisigaran. Mabisi na mag-imbisigar din ng Sara. Ang mga congressmen nga, utro po mga credibility, utrong imbisigaronon. Maoy mga paisog-isog mahigalang mo imbisigar. Ngano man na, ingon Toby Chanco tungod na sa mga na-involve sa flood control. Kay ngano man, tanawa ha, si Marcos niingon sa iyang suna last year, mahiya naman kayo. Yang sa may resulta sa iyang mahiya naman kayo. Ang sa may resulta, ngawa naman ang ICI. Ang Independent Commission for Infrastructure, wa naman. Niresign ang duha ka mga commissioners, wa naman niya pulihi. Sa laktod, wala na. O karong March 31, hingpit na nga, undango na ang ICI. So, wa na investigation sa flood control project. Unya, ikaduha, ang Congress election, di po ganahang mo imbestigar. Muna na sige sa glalis may galan Marcolita ron. Kay kung si Marcolita pa maoy chairman sa Blue Ribbon Committee di haron, wa na. Tikalbong na ron mga malimalitang kwarta. Kasi election man. Wala guay ganang mo imbestigar. Asa pa man mudagan ang mga tao at kag ombudsman. Tuapod mahigala si Crispin Remulla, Buyeng Remulla, di po ganahan mahigala mo imbestigar. So asa naman padong ang mga tao? Wa na. Ang mahitabo ron, si Sara daghay ganahang mo imbestigar. No, karon ang impeachment mo na nga maghatag ni mahigalag ideya sa mga congressman ba nga upoy-upoy lang gyud ta. Upoy-upoy lang gyud kay bisan pa og kini ni ang wa kaysa bisag wa kaysa unya na kay nakit-an gamay di man na mahitabo gyud way makit-an gamay resibo day. Mao mo ti padakon. Pero kung dako kag sa unya kauban lang mo sa administrasyon, pwede pa ka magpasug-isog nga ikaw may mo imbestigar. Mo na mahigala nga ang flood control project na diverted ng isyu.
Malimot na ang mga tao sa flood control project, gisakripisyo lang to may galasas Diskaya, tapos Bong Revilla, pero kutob ra diha. Wa gi mga dagkong isda mga kagilaan nga Bong Revilla mahigalawa naman di naman incumbent senator. More lang gi butang isip sakripisya lang paghatag lang to may galag warning batawa ha. Mo papriso gid mi. Ang musupak priso gid mo di mo mosunod sa Malacañang. Kini ato lang ang agi katawa-katawa mga kagilan. Pero mao na ni ang giingon ni Congressman Nel Tupas, ang behind the scene day porbidang grabiha aning inani, no? Ang makita nimo mahigala sa radyo, madungog nimo sa radyo, mabasa nimo sa newspaper, ang makita nimo sa television, makita nimo sa social media, layo ra na ang kumbate mahigala kanang di makita sa kamera. Grabe ang mga lihok diha mga kaigilaan, mga brasuhay nga himuon diha mga sukit di paminaw. Mao na nga mga congressman ingon si Nel Tupas, predictable na. So, ma-predict nimo nga kini kuan gikan mahigala sa House Committee on Justice, maghiring-hiring ni sila, hiring-hiring. March 25 ang sunod hearing sa tupa next week. Unya balik mahigala sa after Holy Week, maghiring-hiring iadto na ni dayon sa plenary. Inigabot sa plenary, kaya bang kuhaon ng 106 votes? Ang tubag kaya na nga kuhaon. Kung dunay pressure sa Malacañang, kaya. Straight to the point. Pero way pressure sa Malacañang, dili na kayang kuhaon kay kanang mga congressman mabalaka man na. Labi na mga congressmen sa Visayas ug Mindanao. Nihulga na ra ba to mga kagilaan tong grupo sa nila ni John Abinis nga kato mga congressman nga mabutar ha, bantay lang mo ha. So ang mga congressmen managana gyud na. So kung imong hatagan mga higala og tagaan nimo sa ilang freedom lang, tagaan nimo sa full nga pag-exercise ilang free will ang mga congressmen unsa inyong butaran, adi na mo basta-basta day mahimo pa nimo abstain na day. Mingon di lang ko mo butar nga yes, di po ko mo no. Mo abstain lang ko. Ang uban na mo absent, gihilantan. Iniguti nga na mahigala ang congressman mga kaigalan labi pag tanaw nimo sa mong distrito, murag delikado imong kahimtang. Murag kag dumadaog, murag pilihonon, murag dumadaog. Murag 50-50 ka sa mong distrito. Mutiwas pa ka og butar mahigala sa impeachment batok ni Sara, delikado ka. So ang congressman na namuna-huna na nga, inigvoting na mahilantan na kagalit. Pag roll call congressman, Jesus minya nga, gidinggi siya. Sibako, kino? Maningkamot na gyud kang di ka kung mahimo nga, na kay lakaw, di man kayo kanang lakaw, good murag, pressure man ka na. Mingon jud ka nga, nagkasakit ka, or not feeling well ka, di ka lakaw na. Wala gyud ka. Kay mo, tunga po ka, mo abstain ka, or mabutar ka, yes. Kay tutukan ka na ba, yung mga kamera diha, nagtanaw na ba Malacañang ninyo kung sa inyong buhaton? So, manimbang ka yun. Either, maghuna-huna kag, mubutar ka, malipay ang Malacañang, masuko ang mga tao. O di ka mubutar, malipay ang mga tao, masuko ang Malacañang, halapili. Halapili. Muna yung problema na koron. So, ikaw, congressman, tinuray lang doon naman tayo mga istorya dahil ka na mga off the record ng mga congressman, libog yun sa dayo. Yung pinapaita, bitan mo kahimtang, di gilalim na rin. I-confront ka na. Way problema kung imong distrito, ang mga tao sa imong distrito, hugop yun ni mo. Bahala kung sa imong baruganan dito, kay naiban, suko, mahigalang, butar ka sa impeachment. Yamingo man, sige lang, kay si congressman, itabang na ba nitong kuan, na hospital si Inday, itabangan ni congressman. Kanabang naaba diha, duol ba? Maduol man. Lahi mang senador, kay di man ka makaduol. Na mga higalay, gihilantan yung silingan, may mag-inyong maadtong senador, di man, layo man kayo. Ang maadto ang congressman. Nan kanang ikaw karon nakautang kag kabubuton sa congressman, itabangan atong hospital bill ni congressman. Bisan pag mabutar na dito lahi, ikaw mapugos ka nga, sige lang, nakautang tag kabubuton. Ha? Nakana kung naka-establish ang usa ka congressman ana sa iyang distrito nga ana kaluyal iyang mga tao, medyo di kaysa mahadlok. Pero og di ko sa ka-establish murag karon palandaan murag naanay dakong porsyento 50-50 nga dumadaog og pildihonon na dakong faktor na butar mga higala unya sa kwan pag-abot mahigala sa voting ining impeachment. Straight to the point. Ha? Okay na sa congressman nga sure kayong unoppose sa eleksyon labi pa mahigala tong
milabay nga eleksyon, midterm election, wa man kay ito'y nanagan dikin. Kay midterm man, wa kay nanagan. So daghang mga congressmen nga way kontra. Ada okay ra nila, bisag may buta ra sila mahigala ko, way, paman sila kontra. Pero karon 2028, namay mo atbang yun. Ha? Daghan mga interesado ana gyud ron sa mga distrito. Unya, kanang mga interesado, pag sipyat sa congressman nga ni pirma mahigala sa impeachment ni Sara, naiuban niya bisag dili pa kayo interesado niya, labi pag nadaot ng congressman ng mga tawa na ganahe, mukalit na kay interesado. Ha? Daghan mahigala nag-ukoy-ukoy lang din ha. Naiuban nagplano-plano na pero kanang uban na nag-ukoy-ukoy lang na nga labi pagbabasa ng congressman mo suko ang mga tao mahigala ni congressman so and so. Diha sa inyong distrito na daghan magplano ana diha. Onya mo linya nga tong Sara magpaisa sa kamot mahigala ni Sara, ha? Delikado ang kahimtang sa congressman. Na mo na kog ingon, why problema sa mga congressmen nga established gyud ha? Di sa Sugbo, ambot gisaba kay established gyud diri Og ikaw congressman ka di sa Sugbo og sa Mindanao nga medyo na ay chance dunay dakong porsyento mapildi ka. Pagbantay gyud sa unsa imong stand inig voting na. Og di mada murag mahadlok ka nga Malacañang mutan-aw nimo nga wa ka ni butar og wa ka mibutar ka bagwa, napasumangin na lang diha nga nasakit ka.